Gipangandaman na sa lokal nga panggamhanan sa Talacogon, Agusan del Sur, ubos sa pagmanguna ni Mayor Pauline Marie Masendo. Kalayo ng pamilyang Baterbonia ato sa ika-40 kaadlaw sa pagkinumdum kang Rene Clerk Bobat Baterbonia kipaghimuon karong adlaw July 18. Mala sa LGU ilahang ipaniguro nga hapsay, malinawon og luwas ang tibuok kalihukan, lagip dinhi ang pagpangandam sa programa, seguridad o koordinasyon sa kanalaing ahensya nga mutabang sa maong kalihukan. Gilauman sab ang pagtambong sa mga paryente, higala mga lumulupyo sa lugar, ang tanang mga fans nga buot makig-uban sa pagampo ug paghatag og pasidungog kang Bobet. Gani giplastar na sab ang mga bulak lakip na sa line-up. Tapad sa lubnganan ni Rene kinsa gikan pa sa iyang local, national ug international nga supporters. Suguro sab niya atong July 16, gilunsad sa LGU ang live streaming gikan sa Municipal Memorial Cemetery aron nga makasubay ang publiko sa mga kalihukan bisan dili sila personal nga makatambong sa maong aktibidad. Ang ika-40 kaadlaw sa paghinumdom giila isip higayon sa pag-ampo alang kang Bobet o paghinumdom sa iyang kinabuhi ug pagpadayon sa suporta alang sa iyahang pamilya.